Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Kahit mo tinanawan ako, Brady. Murag makasama ang kahit sa mo tinanawan. Meron ka, Brands, ha? Naunsa ka? Kasid kasi mong mata. Unsay mo toyo? Ug kinsa ka? Ha? Oy! Oo, nakagailan ako, Brands! Si Jumbo ba kasi taon ko? Ang imong best friend! Ako taon ni Brandsy! Brands? Ni-smile, maninuuni ka na. Nganaw ka, oy, Brands? Ha? Ha? Unsa, Jumbo? Oo, may baro magurinoon ka. Pagtarong niya, Brands, ha? Pagtarong yun. Nadlo ko ni mo. Pagklaro ko niya kon. Unsay pagklaro ba? Unsa ka? Oh, binuang niya, oy. Unsay binuang, oy? Pagtarong, Brands, eh. Pagtarong, ha? Pagtarong. Unsay pagtarong? Bida. Ikaw ba palahi sa na imong joke, da? Kuyawan na tanin mo, da? Pero kung tininuod itong imo. Pero, unsa man yung nangabuak, be? Murag di na nakumidyang imo, da? Oh. Huh? Usay, oy, ha? Insay ka? Kudyawa po di mo kumidya, doy, oy? Ha? Kalasan magplato, doy? Kuyawan ako ni mo kaniya, oy. Habi mo na ako, tinanood na itong imo. Habi niyo mo, sigaki mo bata ganina. Makasunog ko kang tanawon. Oh, ang imong bata makasunog tanawon niya. Hait kay kang tinanawan, murag makasamad po. Murag lagi, wak ka magkumidya. Pasan lang ko ni mo da. Brands. Ay, natuos ba? Pida. Bupay, tulor na buok plato na to. Gibuang siya mo sa tagsal na ta na. Puto ng plato na komedya ni mo. Oh. Oh, sorry. Sorry, Jumbo. May tutok ka na ko. May sira ba? Ay. Ako na lang maghipo sa nang nabuang ang plato o malimpyo din ko kusina, Brands. Ako na. Sa ako nang kabuang. Busa, ako yung manghipos yan eh. Noon saman ko. Ano na may mga higayon nga. Ingon ko yun eh. Mura ba ka? Mura dili brando ako nga. Nganong mauman yung musul sa kung nauna usahay. Ano naman? Kumota sa ning unlana, eh. Di mga mong shampoo iro. Unsa man ko? Di maninuod ko may mutang ini. Gusto na kong piyongon ang akong mata pero di yun mapiyong. Mamatag yun. Ganira kong piyong-piyong, pero piyong-piyong na. Dili tinuod. Huwag niyo ko katog. Pero medyo kong kulbaan, tungod di Brandy ka niya. Ano man to siya?
Naglipo ko niya. Huwag ko kasabot. Murag siya. Doon na diferensya sa pag-isip. Doon na siya itaitok sa utok. Pupida, no? Kuyawa naman ng kumutog ini. Masig birahan ko niya, pasakiron ko niya kung makatuog na ko. Murag ni andar akong nerbiyo sa nida. Basin no, may akong mamatan nga patay na ko, deadball na ko. May gidangat ro din eh. Butaot ko ini da. Kining kong ni gamay-gamay na, tungod kay doon na ko inspirasyon. Ay, sabot kini kagamay. Di na niya, Jumbo ilatawag na ko. Kuha na ka ng tuskig. Tuskig nga Jumbo. Oh. Muran sa dinoon kong nabuang. Gayaw-yaw kong akurgo sa sige ko gunahunas gibuhat yung brandy na ko. Pero joke na tingali itong iya eh. Pero kung joke man, kuya wag joke tawan na eh. Palahi man. Amo mong ka, Jumbo. Ano sige ka kunahuna na, Jumbo? Ha? Mayabag yung kagmaw na yung hunahuna ng Jumbo. May pagkato si Rian ang... Rian? Oh, bitaw no? Anong di man si Rian ang akong isuot sa kunahuna? Basig, magdamgo pa ko niya. May pagsiyay akong hunahuna. Iyon na, initas kalibutan eh. Maghubo ko sa kong kalsonis. Karon, maghuna-huna kong Rian. Oh, Rian. Oh, Rian. Rian! Kinsa migit ka ning serial killer sa mga dagkong negosyante din sa Cebu. Diin ang kasagarang gipamatay. Mga negosyante. O mga taong involved sa negosyo sa drugs. Bisan tuod kun, lain-lain ang description sa mga saksi sa killer ning mga gipamatay. Pero masabot nga usa ra ka tawo ang mihimo niini. Kini tungod sa estilo siyang pagpamatay. Pulos gyud usa ra ka basiyo sa bala ang kanuning makuha sa crime scene area. Og sinikuro ang pagpatay. Pulos gyud ang naigo sa mga biktima. Kinahanglan yung masulbad na ning problema ha. Dako na kay epekto sa ekonomiya sa Sugbo ning mahitabua. Pero kinsa man ang kriminal? Kinsa man? Si Mr. Valdez ning mitawag. Hello? Good evening, Mr. Valdez. Mr. Valdez na sab. Di ba gingnan taman ka, Rian? Nga Robert na lang ang itawag na ko. Ayaw na ng Mr. Valdez. Naunsa ka pa? May tawag lagi ka, sir. Kung dili Mr. Valdez, sir na sad. Robert na lang lagi eh. Haba? Kuan man good, sir. Wanay kuan ha? Basta Robert na nga kung gusto mong itawag mo na ko, okay? Pasensya na nga. Laom na gabi kong itawag ni mo ha? O tingali, nakadisturbo ko ni mo. I'm so sorry. Okay na, sir. Oy, disturbo good. Nananapo na ng sir ha? Sa sunod mong tawag na ako, Sir o Mr. Valdez, malain na gyud ko nimo, tanawan niya. Tuod, mitawag ko nimo kay mangumusta ko kung unsa nay update sa inyong pagpangita sa kriminal nga negosyante din sa Sugbo. Nibaw ka na. Concern lang ko ha. Kay wa malilong ninyo nga na ako sa advokasya nga masumpo ning mga krimen din sa Cebu. Ingon ini gyud ning naa sa pro-life movement. Labi na sa simbahan. Kuan, sir. I'm sorry. Robert, It's okay. Naanad ka sa pagtawag na kong Robert na na. Actually, gihimo gyud ba yan namo ang tanan, sir?
gawas nga milihok ni ini ang NBI o ang intel sa kapulisan. Sa pagkakaroon, wa patay positive nga update labot ni ini. Mo ba? Ay, pastilan. Kanus apa man kani masulbat? Sa madalig sa madugay, sir. Maabot ra gihapon ang higayon nga masulbad ning problema ha. Mailhan ug masikop ra gihapon ang kriminal sa ngadto-ngadto, sir. Manginaot ko riyan. Na ako kanunay sa inyong luyong. Ako sab nga giampo nga masulbad na kining pagpamatay din sa ato. Salamat. Robert ha? Robert yun ay kalimot. Unsa ka ba? Yes. Robert. Thank you. Ato din, nagisulti na ko sa mayor. Usa ka milyon na ang akong gi-pledge nga reward ni bisan kinsa nga makatudlo or makadakop sa kriminal. Way labot sa dako usab nga kantidad nga gipatong na sa iyang o. Nakadahig bitaw kay kuan ng Mr. Robert Valdez, PO3 Bantok. Kay grabe gyud ka supportive sa mga government agencies. Labi na sa kapulisan, alang sa pagpatunhay sa peace and order. Way tao ka wa magkadaig ang negosyante harian. Bilib ko ang tawhana. Kaya wa gud na security. Dili sab na mahalok sa kriminal. Mao bitaw? Di ra ba gyud magpatawag og sir? Robert gyud ang iyang ipatawag niya bisag kwartahan. May kugbi ako usahay. Kay manawag man ako. Magsige og follow-up sa lakaw sa peace and order. Labi na gyud sa pagpangita nato iniining misteryoso nga killer sa mga negosyante. Ngisi man kag mitutok nako. Mitukar na sab ng kabuhi nimong tawhana ka? Wa man. Tarong ha? Sa labtunon ba kayo ng tinanawan o pagngisi nimo? May pagdiretsyon ko nimong sulting na unsa ka. Kay tingalig. Tingali bayag masuntukan ta ka diha. Ikaw gyud. Sige sige. Diretsohon ta na lang ka. Ang ako ba? Basin ka ng negosyante ha. Dunay hidden agenda diha nimo. Unsay hidden agenda? Basin bag, may gusto na siya nimo. Maong espesyalon gyud kag tawag anak niya. Di ba? Kinsay na sayod. Tuyang nagkada. Bitaw. Who knows? Hunos sa parador. Nagtama man kang tawana ka, uy. Nay, basin siya na pudang nanawag. Siya gyud. Tanawa na. Excuse me ha. Tingali kung saan na ha? Hello, sir. Robert. Abi na kong nalimot kag sangpit na kog Robert. By the way, Rian, may mo bang makita ta? Ha? Kana, kundi ko nimo balibaran. Kuan, sir. Imo kong balibaran? Kining... dili sa ingon nga balibaran ta ka, sir. Robert. I mean... Ay lang ipadayon ang buot mong pagpasabot na ko. Bisan wa ka pa'y rason, misabot ko nimo. And it's okay. Pwede man ko nga diretsohon ra ko nimo baliban. I'm sorry. Again, it's okay. I understand. Duty ko, sir. I know. Bye. Bye. Unsa may ang tuyo nako? I'm sorry, Elaine. On duty magud si Rian. Maong ni balibad siya nga makikita nako. But anyway, dagan ako gipatabang aron sa pagpangita ni Chan. Kung hain naman gidron siya o kung unsa ni tabo niya. Maunay akong gikahipon nga nung maayo, Robert. Ang anong kalit lang nawa si Jan. Bisag giunsa na kong pangutanang akong kaugalingon kung unsa ako nahimong sa niya, pero wag ako'y mahinumduman. Ay kabalaga. Buhato na to ang tanan nga makita mo si Chan. Ang ako lagi kahadlukan, Robert, Kung unsa? Kung simbakog dunay daotang nahitabo niya. Elaine.
there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!